Mas gipahugtan sa kapulisan ang pagbantay sa Sitio Alaska, Barangay Mambaling dinhi sa siyudad sa Sugbo nga gipaubos sa lockdown. 80 ka mga pulis ang nagbantay sa dapit ug may tangke de gera sa kasunaluhan nga gigamit sa rekorida sa pagpahimangno sa mga tao. Gihulagway sa kapulisan ang Sitio Alaska nga lisod pasundon ang uban nga mga tao busa gikinahanglan nga ipakita nila ang seryosong security measures. Samtang gireklamo sa mga mulupyo sa Mambaling nga kuwang kaayo ang nadawat nilang ayuda, hinungdan nga miserable ang ilang kahimtang. Ang mga tao diya sa Mambaling, although gahi gud kay nagulo naman sila, but when government is there, when police force are there, mutuo raman pod. Siguro sila nga kinahanglan lang gid sila pahimangnuan nga nagoy security forces nga makita para kuan sila hapsay ra gid sila diha.